Freshly baked. Ano ba? Freshly baked. Bukupi. Pagabangin. Dahil at tubig dahil. Hi guys! Ako na pa rin si Terburst. Muli na ko sa Alicia. Ben! Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye. Welcome. You're welcome po, John. See ya. Next day. Ato na ko. Bye. Matagi ako din. Mula ako sa bukid. Inigpista. Ha, kay mamista ko. Makakapit ako sa ICM. Kay mapalit ko pasalubong ni Lexian. Kay sige itong samok o Jollibee ko nun. May Jollibee dito sa Alicia. Mga nang palit ko Jollibee. Magatik-gatik ang patangan sa guys. Nagabot na ito sa kuhan. Nagabot na sa ICM. Nakadada pa ko si Nina. Yeah. Kay itaga mo kung atin nung duha ka dastir. Sa itaga magpapamanit ang pinalit. Ang gira kay suot mo simba. A few moments later. Kaya ni. 100 kilo. Ha? 100 kilo. Kaya na kaya pinagbuntag. Wala ba sing? Kaya na buntag lagi. Para maglata lagi habang. Oo, gunaw. Kaya na kaya. Kaya na sa lister. Nasalay mga buko pa doon sa kuhan. Dahil kriminal. Hindi. Pamalit mo kay mga gapor ba? Hindi. Nasalay mga buko pa yung baligsa. Kasi ganahan mo ba? Nakapalit ko kuhan nila. Buko pa Mga bodyguard na rin. Kami kaya na. Kami kayo na. Dapat Mudo mo terminal palit ano pangita pareho. yan pa grades na pa mga bulatan. Kalo na dati. Wala nang gatrin na. Kaya maguyog ni naman. Maguyog ni. Ito ba nga naman kung ito pang nao? Hindi anak ko. Ano ba na pa? Ha? Ano ba pa? Mat ko pa to. Ay, Papag doon. Papag doon. Sige sige. Ako gasa pa ito. ubay ka ba? Yan ako na. A few moments later. Hi guys! Anong gabi eh? Grabe ang bayar ka po dyan. Karang dalibin, hagbong pagadad na. Nain, hagbong pagadad na nain. Masaya ka na. Masaya ka kasi meron kang Jollibee. Kasi Ray. Eh, ikaw, Day. Gusto ka mo kuno ka? Namis mo ako, hindi. Namis? Saan ka galing? Gumala ka pala eh. Beo, picture ka dito. Nanda. Agad kaya at baw, nakuwang ba na? Nga, nangaligid lagi. Nangaligid sa ba? Nagket-ket. Tayo, tay. Dahil Jollibee, tay. Ano na eh? Dili ka mukha Jollibee. Diyan ba? Diyan. Mark! O dyan. Spaghetti rin. Diyan. Aganing buko pa'y lagi. Sus namin na. Manok ito na. Buko puro ni katilaw dyan. Basta ganun. Nay. Basta yun. Ganun. Buko pa'y nay. Aga sa ubi pa'y. Ito. Hiwaon man ha. Baka na magluto na. Anak. Nadano mo. Ay sa. Taguin yung siglanan. Gana, nay! Kaya ito nila nay. Natag na. Kay. Guys, seleksiyan kagirahan mag. Nga nalagay, Jollibee. Tayo tay. Dalagay kiyat-kiyat tay. Ang wala ko sa tayo. Aka ng kiyat-kiyat lagi. Inuungat ka sa kurani. Mang nabuhi agkalit. Sa mga ito nangaligid. Padagalin kayo dahil basi. Uwap ko na kaila. Hindi ipamunit. Nalata kaya di mo gipaibabaw ko rin. Gipaibabaw tayo mo ng grip. Pagantay. Daghaman eh.
Hugasin naman tanan ha. May pa ito ko grapes lagi kay mao lagi ilang ganahan na rin kuton. Hugasin na eh. Ay, gusto ko makaon. Ay, kabuhi ko. Awara be. Kakain ka na ng dalabi. Agos ka bata oh. Mo dili hindi pangandoy dyan ha. Uja, oy. Parang pag-iapo ko yan lang. Nailo na parang sa kabata na. Itago ilagin na sila nan gani. Taguan na kaya mga ilad sa mga bata ba nga. Magpreto kami manok da mga isunod dari. Bumay nga na kuan alis siya lagi dalabi. Ay ato nila pinay. Happy Mother's Day na. Hindi ka mukhawan ka na. Tila mo lagit. Advance Happy Mother's Day na. Sana all. Hinungitan. Nay! Happy Mother's Day. Tuwag ko padansi. Alam mo, daliran na ng chicken ay. Sana ba dyan suwag panakon? Buwad naman lagi daw. Buwad. Kaya nagbata o nag-white tingog white tingog. Sinagay mo, be. Be. Bing, marunong ka na magbasaya, hindi pa. Ampas mo na pa natin yung kaluto. Kami nga ng kamot mo, buhay na gang, ito korang ko. This Kasi tinuro. Lain lagi ko na ni karandag ka giwa. Ha? Manok. Ano day? Karandag ka giwa. Sa pagmaso ha? Kay Lisan. Ano ba sa pagmado na eh? Ang kuhan. Tekin Ay, tanay, gaming nga ba ka na nga, nay? Mingaw minimo daw. Ngaw, dugan mo kamulit. Sabi mo si Mana. Lagi si Mana. Ugma si Mana na. Ang lalapos dyan tanday, sabay mong handa si mong birthday, si mong mama dyan. Uy, handa ayaw. Na may cake na ko Manika, makina. Sana all na cake nga makina. Lakaw na dito rangkaw. Uy, Nga naman. kuling nga dito sa ilang. Nga naman. Kuling nga lagi dito. Ag. Panapon sa nao, kiniputjukan. Iga na. Nahinang nagang tinanugan. Managyaw eh? Kanang nay ko, ani siya kanang nay. Kinalit. Oh. Amorado. Ko ani murado. Amorado. Murado. Naipinaksian ako na. Kanang isuwag pa ni Ay, hapon. amorado. Tayo tay. O kada binisi na no panihapon tay saging tay. Murang namikil eh. Kanang orange kay naraban na remembers kay nangaligid isban. Ado na orin. Hindi ko nagtiraban ha. Agang nasagdan si Dan Scoop. Unsa-gyagi pa mong kuspanagtaran. Madam! Oh. Mao nga daw kay kukwag-gyagi kuspanagtaran. Nabili ko, ay libot-libot. Nang lagi mo kapanataran. Na? Namili kong driver nga taga-alis siya. Daga nakita ka si Dan Scoop. Namin sa pasahero nga muagig panagtaran. Jawa na. Naisus. Unsa ikaw na lang. Namin na di. Ano na? Hindi daw. Ang awa ba nang narapo po? Mura pag nasa dyan binagtaan. Tama ko. Social ka be? Kasi ka be. Kaana! Samtang na pa! Pinagwa na! Aga na nga nito tayo nga prutas. Kanina dyan grapes o orange. Naman na. Tino ka? Ayaw. Nanam ko ay wa. Hoy! Kada ko na karabang murado, makapangmong ka rin. Ano ka on? Luto ka sa luto ko na. Karabi sa kabata, may tingog. Ewa ba, seleksian lagi pag abot ni sa darig buhol, agad yung ipangandoy, agdalibir, agad. Nagsa na ka, alas lagi, makdo man daw man sa ganahi. Ito ko kinangnaw ni Jollibee. May uranas ka itong pinuhag ni Roy. Pinuhag. Namuhag mas Roy. Pagdakan? Hani, Jollibee. Oh. Sa English Honey. na lang, ay sa Tagalog na lang kuhan. Pagjokan. Anibi? Jollibee. Lagi, anibi. Habay, nag-abot sa pagsukan. Anibi raman. B. Biman. Bibi. May daw og nanay unod, og nanay daga, hani. Na may bujog. Bujog man eh. Ito ka pala yan. Ako sa inyo isa. Lisian, tingin dito. Nang tiwas sa... Ano ba, masarap be? Ito na day. Maubos mo yan, hindi. Sabi ko. Bata sa rin, pero man Sabi nga dito eh.
Walang mga tanang malik si gabi lang. Kaya naman. Ikaithan. Handa. Natunong sa ilong, arang hilak. Ay, marasan. Ningan, di mo na natuwa pa ko kay Bao kaya nagsilpon-silpon lang ito. Ano ba ikaw? Maamoy! Ano yung pagitinay? Maamoy ka! Tatay ko, ikaw! Pagka ko ikadawanin nga na amoy ma! Kahit ako dyan na, sus, ginukod. Dari mo dahil tas ilong. Para dyan hilak. Anong ako tayo ka? Kinsa ka na ko sa balabal. Ang ang nabuhian at ikulbong. Nakub. Tayo ka. Balabal siya. Merkado. Kanang hawan na mga kang kamat kadyo. Kanang ko pang bitbit. Di dilalim na yung suru-suru yung sagwa kay kuwan. Kauban. Nasa. Kaya dahil. Kasukal ka na biyad. Nasa. Magpangutala ni mo. Nga nung nagsuka-suka mo kuno ka. Nagkakagambi. Nag. Tambi. Hindi agwan. Ano nagtaas sa paging muliog dahil. Cake. Nagprabi mo kagkaan pag mga tamis. Niwang na pagkazud. Huwag. Napusog na ka. Nagkag chicken. Hindi ka lang pagluto ko dyan biklop. Anza, sakto ra dahil po gawa ko ng palit og donut. Ay sa Aliana, magsuka naman po na ng tamis kaadyo. Batasan! Pareho na makaon. Ibutang ka rin. Kailangan mong malaman na panihugas lagi. Tipaki ko. Ano ka na yata? Huwag ka naman dahil. Isip, hindi ka hugasan. Tipakan kung siya kay hugasan. Masarap hindi. Kain din eh. Hindi may turya. Hindi. Pag ang mga na kaya nga naman, katibiho na. Kaya po no. Kaya pa. Magdunga daw ang hudaranay. Kasi na. Ikilag ba na nanay sa lidang dapat? Pursiyaya. Hindi ang tawag. Ay! Mga nga ibitig mapresidentista tayo, sila may mayaya. Tutok ko sa buto ng istorya ha. Dobi kas mga bata. Yaya maguna si Jan. Yaya ning angay sa presidente. Presidente Dapat ni angay sa presidente. yaya. Ay! Sana all! Gahapit ka na mag... Agis na naman ang asawang tinul. Ay, Ang na, bata. Nakita ang marapatay naman ang asawang tinul. Ang inahanda ng mga bata. Ano ka ba nila? Masubay man ni Ron. Sanay? Ang kagawa. Kay! Isa! Okay ko gag-review. Alak sina nagikilig naman ni Salida. Hindi mo kasunod drama. Mo din nagtagbigay matuog. Anniversary. Di mo tawang kong luto. Dahil naman na. Kaya mami. Mga bata ganun po rin kabuangan. Dugay din matuog. Kaya magkinamdam. Basig kamanag salida. Dugay din matuog. Kaya kinamdam pa manalan sa nagkatisumpay ugbo. Nga na mas nanay. Freshly baked. Ano ba? Freshly baked. Bukupi. Pagabani. Dahil at tubig dahil. Pugnaw dahil. Ito. Nay, nagkumbabit ka kami. Mga bata. Nagkumbabit ni Ondoy. Nagkumbabit ka. Ay no. Hindi sa una. Nay. Katong itong kuhan tatay. Labsurin. Kumbabit po ang tatay wa. Gababa ba? O di mo nagbaba? Pero betay, huwag ka na mong magbabatay. Boot! Boot! Love you. Ngayon po ay mga kabjaw. Kailangan kita. Gaya na lang nagkawan. Ito suok. Kung ano pakita. Ay kitkiba na yung sa kabuok. Salamat sa ginawa sa isang gihatag nga mga grosya. Unsa. Pasalamat po ko nga safety ko na ulit dalas ba basta ako nang sa basta gagang mga nagka hagbong na Nagkabaling sungab na. nagkamalisod ko sa ang mga dalagi. Unsa salamat kay okay ra maghapon. Nagpasalamat ko sa baji nga namunit sa mga orange nga nagbong isban ito ni pamunit. Salamat kadto kung kaya lang nimo makita ka sang vlog. Taga pa nagtaranto kat dulas pa nagtaran ng hunang. Salamat ka doon ni mo ma'am. Kaya mo kong kitabang pamunit sa orange. Karagagad ko kay nangaligid na lagi. Sa mga to guys. Matulak ko kay manapon sa pug ko. Bye-bye! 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 Bye-bye. I love you. Ikapulik yan. I love you.